Mga idol, na ako'y pasayro nga tulo ka buok, mga estudyante gikan ni sa Madre de Dios National High School. Mo ba na? Oh, yeah. Pre-ride ko karon mga idol. Ako ning gihimo nga tabang sa mga estudyante. May na lang akong matabang nila ba kay libre sakay. O man ko ikahatag nga kwarta para nila. Mao na akong gihimo. Basta na yung kasultin yung mga estudyante ka nang nalipay mo niya akong gihimo o nalipay mo. Salamat kayo nga makahatag ng challenge sa akong pinabuhi ba kay sa pagkakaroon wala pa ko ikahatag nga igong salapi o kwarta sa mga estudyante. Akong handom katabang ko sa mga kabos sa mga ako ang mga estudyante nga angay nga tabangan. Muna akong gihimo karon. Og dili dapat ang mga idol, manaog na akong mga pasahero. Salamat kayo. Salamat, Jaya. Bye sa payan. Bye-bye. God bless.